RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin hilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Giselle, usa ka batan-on, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron inyong hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Oh, Giselle, nangapin nasad ka. Wa pa makakapamahaw. Di ko mamahaw, ma. Nayabag. Nganong dili, God? Ma, dako na kay ko, uy. Okay raman ko aning kape. Mabusog raman ko ani. Naksayop ka ayo ng imong gisulti. Nahibaw ka ba nga ang pinakaimportante sa oras sa tingkaon mauman ang pamahaw? Ma, okay ra laki ko. Okay na ko aning kape. Malate na sa kus trabaho. Kagahi, nanimog o. Di naman ka pasulti. Na, ito na ko maoy. Bye na. Hi, girl. Mamauta. Ay, okay na ko aning crackers, uy. Then, kaning kape. Ha? Gahapon, maorasan lang ako nakita ni mong imong gikaon. Naunsa ka, oy, nagtipid ka? Wa, uy. Unya, nganong maora mo na imong kanon? Nag-diet. Diet? Dili man na maon mong diet, oy. Crash diet man ang imo. Ay, okay na, uy. Mailhan bitaw ni kung maunsa ko. Uy, kaya bagod ng bayana ka. Pero, bitaw girl, ay kalimot dahi nga atong lawas, makinahanglan yun na og carbs, bisag gamay lang. Kay source of energy, baya yun na ang carbs. Uy, lagi. Maramsag kag akong mama, uy. Tambag naman ni ako, good. Kitingalik simba ko ba, maunsa ka? Ay, okay na lagi ko, uy. Ay, kabalakan ako. Nala, sige, uy. Ikaw, good. Hapit na ang Pasko. Maog yun, ma. Mamalit naman gani unya ko para sa kumakinugos. Oh, mas maayo tuod nga sayo kang mamalit.
Kay kung sa 11th hour na ka mangumpras kang sa muka, rabagyod sa mall. Maulagi ma? Ay, tuod nak. Unsa may imong paliton para sa Noche Buena dinis ato? Ay gabala ka ma. Ako ni bahalas mga lutuuno na ito. Salamat na. Uy, sa pa yan. Oh, di barog na bagog ka. Maro to'y kauni mo? Opa, nag-calorie deficit manggut ko. Ha? Asa man na? Ay kana bang gamay ra ang kanuni mo ba para mo gamay? Aw, kung sagudi ay. Ay, sakitas kong kuto-kuto eh. Nga naman eh. Mura pagkit ko kasukaon. Maplasan ko na akong kuntian eh. Basig mawaran eh. Kapinsad. Oy, John Ray, ikaw mo gudi ay. Nakakita maguguni mong nangapinsad o niya. Nagdam kong panin he, maong nakarahon na kung hatagan ka. Aron ipares ang kapi ni mo. Ay, mao ba? Salamat ha, pero okay ra ko. Bawal ko mga white brethren. Na, malain dyan ko kung dili ka mo dawat. Ingon para ba nila, to refuse an offer is an insult ko no. Sige, good. Pero, usa lang ha. Okay ra ko sa sa. Kana ba? Giselle, okay ra ka? Ay, sakit man akong kuto-kuto eh. Oh, uy, nangnuspad man ka. Ala, mara mo kong kakuyapon, John Ray. Oh, unsa? Hapit ko makuyap yun ito kayo na. May nalanggani kay naa si John Ray nga kauban ako sa trabaho ug ila dayon kong gitabang. Pagkagabi ni Ana, nagpahilot ko sa mong kaila ug matud niya, napasmo kuno ko. Miarang-arang namin sa Ginoo nang akong gibati pag kuman og hilot, tinangkawas man gid kuno ang tanan akong singot. Unya, Resulta na ang kagahi sa imong o. Mao na, Giselle, dahit unya dili mao ang pagkadayit. mamasad eh. Mamasad, oy. Gay, manggod kag o. Dili pa istorya. Oh, asa man ka? Di ba wa kay trabaho, nganong nag-ilis ka man? Malakaw ko ma, mamalit ko para sa mga kinukos. Salamat, Shinray, ha. Kuyugan dyan ko nimo. Uy, kaso eh. Umalit masag ko para sa akong kinugos. Bebe, kumusta naman ka? Okay naman. May noon. Hanang tao, eh. Lagi, murag, dili na gud kadaog ang aircon sa mall tungod sa kadagang tao. John Ray, may mo mangita sa lugar nga di kay daghang tao. Murang nalipong. Ha? Uy, okay na ka? Ampot ba, eh. Nalipong git ko niya. Mura ko nagkurog. Mamauli na lang ka ta. Sa sunod adlaw na lang ta mapalit ka ng dili ka daghang tao ba? Kaysa ang tanaw, murag, dili gud ka okay. Sige.
Nga naman ko, uy. Mura man kong kikulbaan niya. Murag nakapas ko sa akong ginhawa. Daw ka oras naman sa unta, gikan sa kong pagkaputi ni Sabay, pero hangtod karon nga nung murag nagkurong paghapon akong gipaktis kong kaunuran. O maghapon ni Mawa. Asa magaha ni? Mo gini pinakaresan nga ako nabantayan sa kong kaugalingon nga kung nakos lugar nga samok, mura kong pangulpaan. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, unsam di epekto aning crash diet? Dili ba ko di ay ni maayo? Kung dili man, unsam ni ka delikado? Doon na ba ni siya long-term effects sa atong lawas? Ikaduhang pangutana, kining pagsigig sakit sa kong kuto-kuto, posible ka nga hyper ni? O kinahanglan ko magpa-check up og doktor aron doon ay klarong diagnosis tahin ini. Ikatulong pangutana, nagkabantay ko, nagkadamo adto ko og lugar nga samok o daghang tawo, mura ko pangulbaan. Unya, mura ko mag-apas sa akong ginhawa, bisan pa man kon open place pa ni. Unya, mangurog pa gyud ang akong kaunoran. Unsa man kahat ni? Dili ka ni anxiety? Ikaupat to katapusan, kung anxiety man ni, posible ka nga too much intake of coffee ang hinungdan ini? Tinuod ba nga makanervyos ang pagsigi og pangapi? O sa may mahitabo kung padayon kong magsigi og pangapi? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Giselle. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anin na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede ka na ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang inyong mga legal ng mga problema about lapas-lapas sa yuta, mga unsa pa man mga titulo, mga registrations, mga pangalan, basta mga legal concerns, si Attorney Eileen Batan ang andam og tagana nga mutubag niya na. Ang atong makuto nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga true strength does not seek attention or applause. Bahala na mo dia. Basta kay strong ko. Alright, ang atong magtatampo karong adlaw si Giselle. Bata pa ni si Giselle, no? Taga Cebu City. Kumusta naman yung mga taga Cebu City? Kumusta naman si Brad Renerio Abila o si Nongbert Abila diya sa Lahog, Cebu City, no? Dr. Arcio Omar. Kumusta naman ang tuntuhod, Dr. Arcio Omar? Kumusta naman? Dr. Edwin Mingito, ang mga doktor nga kong mga amigo, no? Dr. Lourdes Dolores Reyes Atok. No, thank you very much. Pagkanta sa atong kanta-kanta dito with Jojo Labilla, si Esther Ingriso o si John Villarta, no? Makalingaw ra po ng kanta-kanta. Ako bisag dili ko kumayog tingog, mahilig rin ko kong kanta. Bahala ano kang kanta dili mahilig ako. So, mga taga Cebu City, no? Mga taga Lapay Street diya sa Punta Prinsesa, no? Mga Lauron family day, no? Musta naman mga Lauron family diya sa Punta Prinsesa, may Lourdes Parish Church, dapit, no? Mayong pagpaminaw. Mga Siliuna family o mga Atilio family. Okay? Atong mga empleyado dahil sa Syker, no? Musta naman atong mga staff diha, no? O mga empleyado sa Brotherhood Health Center sa Basak, San Nicolas. Perminis lang maminaw na to. Okay? So, going back to our sender, si Giselle. Unang pangutana ni Giselle. Unsa man di ay epekto aning crash diet? Ang crash diet? Di ba di ay ni maayo? Kung dili man, unsa man kadelikado? Doon na ba siya ay long-term effect sa lawas? O, sa akong nahibalaan, Giselle, no? Kining crash diet, mo ni mga pagkaon nga ubos kayo og kalori. Very low calorie content diet. O ni pagkakanon sa mga taong gustong mudaot. No, pero na may daghang pamaagi nga mudaot, no, mag-exercise, mao lagi na.
ubos ang calorie consumption. Na unsa may mga example ani mga crash diet. Kana bang mga low calorie content ng mga pagkaon? Kining mga beans, kining mga sa ba ni mga nasa sidewalk, mga basta kay mga finger foods, no? Mga finger foods. So, dili lang kita mo patronize kayo ni gawas kung ikaw nag-ambisyon nga mudaot kog maayo. So, sa may makapataba nga bisan pa man og gusto tang mudaot, dili ta mag starvation, dili ta muagi aning crash diet, no? Kaon lang tag mga green leafy vegetables, itlog, okay ra nang itlog, no? Unya naatay mga makaya lang nga exercise, dili kay very extraneous ra pod, no? Kay di na po na maayo ang kanang grabe na gud pug ka pagnonta extraneous, grabe na ka forceful or kanang movement nimo nga sobra na pud sa imong makaya kasi mo kulap sinumpog ka, no? Tama na nga na ana gani long term effect sa atong lawas kung magkanunay gyud kay ubos kay siya og calorie content, no? Ikaduhang pangutana, kining pagsigi og sakit sa kung kuto-kuto, posible nga hyper ni o kinanglan ko magpa-check up aron dunay klarong diagnosis bahin na ani. Yo kinanglan ka magpa-check up ni Giselle, no? Dara ka sa Cebu City, daghang katag mga gastroenterologist, no? Isa ba kung kailang nga gastro si Rudy Go da sa Chongwa, no? Nana sila yung mga endoscopy, no? Endoscopy pamaagi ni nga ma-visualize diha ang sod sa imong intestine, ang kanang stomach, at kinawan kung nabay nga gas diha, may nga ulcer, mao posible nagsakit ng imong kuto-kuto, hyperacidity, no? Usap pod nga kanang magkapasar-pasar ang pagkaon, uri mong gituyo nga magpasar-pasar ang pagkaon. Another reason nga nung mag-hyperacidity is kung ikaw anxious, stress. So, man gitawag og stress ulcer, no? So, magpa-konsulta gyud ka og gastroenterologist, no? For some reasons, walay gastroenterologist nga available, any internal medicine doctor can do, no? Or any medical doctor can do. Kung ma-diagnose gyud ka, we can prescribe you a proton pump inhibitor like omeprazole or antacid like Mylanta or Primal-In, Primal-A. So, daghan kayo ng mga antacid available. So, depende sa impression or diagnosis sa imong attending doctor. Ikatulong pangutana, nakabantay ko nga kada mo adto ko lugar nga samok o daghang tao, mura kog makulbaan ug mura kog maapas, mugapas sa akong ginhawa. Bisan pa man kung open space pa ni. Unya mangurog pag akong kaunuran. Unsa man kahani, dili kahani anxiety. Posible. Naunay gitawag Giselle sa mong pagtuon sa psychiatry as agoraphobia. Agora means marketplace. Phobia means fear. So, fear of marketplace, no? So, mahadlok ka nga na crowded places that in case of incapacity, help is not readily available. So, daghang kayong tao, pero kung simbak kung mukulaps ka, way mo tabang ni mo kung mangkay kaila. So, mo nang agoraphobia. This is a form of anxiety. Daghang kay anti-anxiety medication available. Niaramang ka sa Cebu City, you can go to Vicente Soto Psychiatric Department. Magparesita ka itong anti-anxiety medication or to any privately nag-practice nga mga psychiatrist, no? Usan ako niya na, ha? Mong ganahan ka mga rin ako, din resitahan tagag anti-anxiety medication. Alright? Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Kung anxiety man, posible kahan too much intake of coffee ang hinungdan, tinuod ba nga makanervyos ang magsigi og pangapi? Unsa may mitabo kung padayon kung magsigi kapi? Well, naman tayo gitawag og caffeine, no? Unsa may mga sources of caffeine? Kini mga cola drinks, coffee, tea, energy drink like Cobra, Sting, unsa pa nang uban? Kanang lipobitan, Red Bull. So taas kini siya caffeine content, no? Natay gitawag sa mong pagtuon og caffeineism, no? Sobra ra kadaghan sa caffeine sa imong lawas, magkurog-kurog ka. Kung makaabot gani ka og 2 grams of caffeine a day, kuyaw nakakayog mag-caffeineism ka. Ang atong basyan ay kanang usa ka cup of coffee, average size 150 mg of caffeine na siya. Ang tea is 25 mg, ang cola drinks is mga 35 or 30 mg. Mo na estimate ha, kung sobra gana kag 2,000 mg a day, delikado na kag mag-caffeineism ka, magkurog-kurog nya
di ka kasabot sa imong gibati. So kuan yun dili siya maayo nga too much sa caffeine in the body kay stimulant pa ang caffeine, no? Ang imong heart paspas og pitik kunya mauna ngali kuyawan o bati ang imong paminaw sa lawas. Alright, nakasabot ka sa explicar mo Giselle dinhi sa Cebu City ug ngadto sa libuan nga naminaw ni mong programa ni Atty. Eileen Batan. Once again ako Dr. Rene Obra. Kami maningkamot ra gyud nga malingaw mo una mo makatunan nga pagtulunan kada adlaw, no? Sa atong programa. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat. Hasta la vista. Bye-bye.